Kawalop gid sa kong silingan oh. Imo pa'y paa. Paapay imo haskang puti ah. Face po imo ha. Kaperte pong gwapaha. Lawas po imo ha. Nga perte pong siksiha. Anus pamantika maako ah. Nagsige na lang kudrig panglili sa imo ha. Kalisuda man po kung diskarte sa imo ha. Mayong taog na itaw nga makatabang sa kuha sa pagdiskarte sa imo ha. Ay, kalami namang yun. Talawgaw. Sa may namin ang tira. Sa mani, uy. Talawgaw, hiday. Marag na nagtinunto sa kuha ba? Kalawgaw. Buswak, naalagi ka tira. Naagani ko diri no. Tanan ni mong problema dira. Matabangan tika. Sulbaro na to na. Sa usa lang kaistorya. Bitaw buswak. May kinaa ka. Tabangi ra ko nga makadiskarte ko anang bayana. Dugay na ko naglungot-lungot ana ba. Ako'y bahala sa imuha. Unya buswak. Unsa may akong buhaton ani karon? Simple ra kaayo. Imo ra na siyang istoryahan. Tapos ako na'y bahala. Sure ka ana buswak? Basig basti do na punta ani ba? Kiyusan mo oy. Salig na sa kuha kay dugay na ko sa kalihukan maong dili na ba nga. Tara, atong adtuon ang babae dira. Sigurado lagi na nga makuha ni mo nang iyaha nga imong gusto ba. Bantay ka ha. Ay, tabangi ko. Na, pagkabuang yung tawanan, pagkabayata na lang yun. Istoryahi na ba, istoryahi. Hi, Jel. Uy, Anthony, ay ang silingan mo din ako ni nag-unsa ka diri. Banati. Aka, usaon manipos. Kaya sa gakurog. Kalawgawan ning tawanan ni. Bebe. Sige na, boss mo na istorya ba? Hi, Jel. Si Boss Anthony ba na ay gustong istorya sa imuha? Ha? Unsa man? Kuan silingan ba kanang sige na, sulti na, bago ta ka. Lawgaw, uy. Kanang Jel. Wala mo kay istorya si imuha, Jel. Tawana. Ay, Jil. Ayaw tuo ana. Naa siya i-istorya sa imuha. Sa pagkatinuod lang. Ingon siya sa kuha nga, perte ni mong gapaha, pero dili siya makaingon nimo sa personal ba? Ha? Tinuod na, Anthony? Kining tinuod bitaw na, Jel, pero dili ko nimo makaingon sa personal ba kay basin po dog dili ka ganahan sa kuha kay syempre. Uya mo traw ko, pobre ra ko kung pagkatawa ko'y kwarta. Uy, Jil, ayaw tuo ana. Bot kay na yang istorya, Jel. Sa pagkatinuod ana, dato na siya niya kwartahan. Nagpapobre-pobre na siya kay para likay sa tulisan ba. Wow! Humble! Mabito na akong gikahadlokan, Jel, kay syempre na-in-love ya ko nimo kay syempre silingan biya ta naka-feel na kog love nimo. Ya basin niya indig pangmayab na ko sa imo ha ba, bastidon ko nimo kay syempre di ka gusto sa kuha kay wala biya ko sakyanan, wala ko'y motor. Luoy kayo ba magbaktas sa ratong duha? Uy, Jil! Ayaw tuo ana. Sa pagkatinod aning tawhana, daghan kanig motor na scooter na big bike. Tanan
Tanang nga magabagong model karon naa saya ha. Tapos naa siya daghang four wheels, na daghang sakyanan. Tungod sa kadaghan sa sakyanan dili na mapadagan. Naa sa silinganan sa balagon gipakaputan. Wow, amazing. Hala no? Itudo. Na, naunsa ni? Kani Jill. Ko ani kanang nasamad man gud ni kay naglimpyo ko sa akong Lamborghini ba tapos pagkuot ako sa ilawom, murag nasangit sa may hait didto. Ah, Uy Jill, ayaw tuwa na. Dili na samad. Kagid gyud na, kagid. Sa pagkatinud na naputos sa iyang tiyan og likod og kagid. Naabot gina siyang lubot, abot siyang putik. Bisay talawon pa. ha? Kaluod. Diha na mo oy. Hey, tuwa na animal buisit ka. Okay na unta to. Sige lang, bawi lang ta next time. Una ra ko ha, kadto na ko.